Ang lawas. Ang pilatiil. Sige pa. Sige pa, Jod, kamay. Nakita ng isul. Diyan sa doon. Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna sing. Guys, may buntag na tuntanan guys, no? May ako rin guys, nag-vlog sa kanaiyahan guys. O, nindot kayong mga tree o nga kahoy guys. Vlog po kayo, tag-as, landong, nindot kayong kapalhuwayan guys. Ako ihangyo niyo guys. Kung subscribe lang itaon mo guys. O follow, aron ganahan tayo nga mag-vlog ani guys ha. Ano ba ito? Basta may tusloko na ba para mo-subscribe? Sanang kanaw. Mani ampay na to yung ani mga kagubatan guys. Dili tagutan guys. Kaya na yung mga daghang mananap guys nga manglupad. Tamas ani nito buyog. Usap. Ibang bag. Uban pa. Kang uban pa. Gawa sa ero. Asa man? Di man rumanugod. Di lagi manugod. Nga nanulukay. Pada na. Ano ni guys? Ano guys? Guys, Oo. ang atoa ani guys, mananghid po yung tatay na registered ro na ang ilang mga kaupok dali guys. Oo. Listrado. Karon guys, sa Kapuso, Bukod, Cebu City guys. Guys, Manglingkod guys. Mag-breaking sa pagkakayot guys ha. wag yun. Kapuso Pioneer Fishermen's Association Incorporated guys. Ipis na, polis dire. Guys. Ang tana ko no, Alboro ba apelido? Puro ba guys? Alboro? Masmit ako no. Sugod na sila kuha. Daghan mga lagays. Sa nga buanga daghan na mga lagays. Daghan na guys. Laring duto lagi yo. Ocean Jito. Di mo na ocean jet good. Dili. Sana kali guys. Huwag yun ni sigarilyo dito guys. Ogi ka na kamutis. Kamutis man diha. Gago! Lumboy na, lumboy. Lumboy. Nakay sigarilyo dito guys. Oh. Wala, dara ay, dara tagi ay. Ma'am, may auto ma'am. Nani bayad dire bay. Nalagi kurente. Nami magbandagan, tanda magbe. Ano yung bantayan, yung kuning mga bangka. Bandayan wala lang ispat dagon. Lingkot lagi ito dito eh. Asa? Ito ka, kanong yun. Asa mata? Ato tadi ito. May landung ka? Kaling yung mga abot. Sa kaya nang ipambayad. Saw na. Ha? Unsa pa gibabo? Tongsaw na. What is your waiting for? Tungsaw na. Ano to? Ano blame yung standby o? Batay dagat, ano ba?
yung init. Kainit. Super kahat pero nindot na sa area. White sand. O diba? Murag na ka sa Boracay. Sige lang. Para sa mga oras na dumarating. Tuloy ka lang. Kahit malupit ang biyahe ng buhay, hindi natitinag. Dire-diretso lang. Kahit nadapan at nasaktan, tatayo ka lang. Lalaban yan. A few moments later. Kamay. Ang lawas. Wa ko na pa. Pilatiil. Sige pa. Sige pa, Jod, gamay. Asama to. Nakita ng isul. Dutsa, oy. Laro. Asa? Kitang isol eh. Asa? Asa isa lo? Pero. Mami tayo. Animal. Dili man to naong. Para nindo tong view. Dili man naong gitirahan. Wala live plastic din na. Asa naman sila? To ano to? Tawag Wala ako. plastic din. Dato tayo mag-disco lang nila. Live. Dito ato ta dito kay aron mo gawa sa tong talent. Dito sigit-sigit mabuyag na to. Dito tayo dito. Hindi ba ito pantiliner? Ilangoy naman to. Ay, buwan. Maungga. So mga idol, uli na mi. Manimig kaligo, uli balik na mi to sa balik sa akong kauban. Lakaw ra sa mi kay layo man ang pagod. Sada. So Principal. Namuwang naong. Sa nindot ito tamoy. Super. Super. Lingaw. Bahalang init. Nindot dito na pitas ah. So, maglakaw na taan eh. Dito sa dito. Yes, Yes. I'm done for swimming. Ganapa mabalik doon eh. Ganapa mabalik. Yes. Next year, another year. Thank you, Melgo, for inviting us. Oh, siyempre kamo kita mo pat. Mga pa si Melgo dito ka rin dito. Yung sa mo ka istorya. We enjoy the place. And then, We're happy. oh, Very much. wala to. Wala to kay gihangap. Gihangap ang mga girls. Init kayo ba? Boss, boss. Asa lapit ni agianan boss, para asa ni boss? Ganang i-agian mo sa mga tao mo na siya agianan para pauli. Pwede arita mo agi usap. Kani din dapita mo na kung asinda katuntua dito mo na sakop sa kong lolo. Kadiya. Sana makita ni mo ana way pangan. Imo na. Ana. Iyay. Kato mo dito may CR dapit sa mga balay boss. Wala man to'y pangaan boss. Imo japon to. Inyo na to kay inyo ka mambalay. Sambuanga. Dagho. Kapuya man diyan yung glakaw rin no. Kapoy man yung magbaktas di ay. Asa man ka eh? Wala na hubog ang motor. Ang motor na hubog ah. Kay mo ka. Mga vlogger, vlogger oy. Anything. Hoy, init kayo. Singan? Di ba nga Helmet? Pero bahala na. Oh, kinalam na helmet na ni mong oh. Oh, naman na oh.
Ha? Asa damit ani? Isla sa talibon niya eh. Muna mahadlok videohan. Ang isla. Ang isda sa sa Bohol. Kay Kaya mo rin nag-inusar o kuhan. Ano na, hindi yung pagkakas diri. Oh, ano pa ito? Oh, kana, aslan nun, oh. Aslan nun, oh. Kan eh, baligya ni. Kana, kana siya, diba kapila na? Size niya na na. Ah, 5 mil, 4 mil. ang baboy. Baktin pa. Mahal din ata ka. Baboy na, lawas baktin pa. Oo. Muna yung mahal. Ang baboy, ang lawas baktin. Mahal lagi ng babuyag yun. Kaya ang naong baboy, ang lawas baktin. Walang hiya. Pagka-animal. mga legit na viewers o subscriber. Shout out nyo mga idol. Nadaghan ng tao na rin rin. Happy Fiesta, Bourbon. Ay ay. Tanaw na at sila sa lupad. Alright. Uli na may. Oy, uli na may. Uli na may. Uli na ka? Birthday, marunong mo rin. Ha? Happy birthday. Oh, nakapuha mo gud ko no. Di, ako helmet. Oh. Oh, uli sa may. Boss. Oh, shot. Lain na ko daw. Shot mo, balipan ko ano. Hinahinal mo? Okay, bye-bye. Amat.